Busa gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Jesucristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Ang Dios magapanalangin sa mga pulong nga atong gibasa karon. Og nahinaot kong ang mata ko sa naandam na alang sa atong pagpadayon. Ako nang gisgutan sa unahan nga atong ipadayon ang atong pagtuon karon mahitungod sa pinasahi o dili kinaandan nga pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Sa atong nang gisgutan sa milabay, wala pa, dugay pa ang panahon sa iyang pagkatao, daan na kining gipanagna. It was being foretold beforehand during the time of Isaiah. Mabasa ka na sa Isaiah kapitulo 7, 14 hangtod sa kapitulo 9, versikulo 6. Bisan pa sa Mateo kapitulo 1, 21 ngadto 25, daan na ning gihisgutan sa wala pa gani siya mahimugso. So atong makita din mga kaigsunan, kung atong basahon kining Mateo kapitulo 1, 21 ngadto 25, may kalabutan kini mahitungod sa pagkatao sa atong Ginoo. Atong paklion kini mga kaigsunan ug atong basahon. Mateo kapitulo 1, 21 hangtod sa 25. So, niyang atong basahon makiksunan o ngayon ako nga nagsunod ka mong pakli uban ka nako. Mateo 1, 25 hangtod sa 21 hangtod sa 25. O matod pa rin mga kiksunan sa maong sulat. Taas-taas man 21 hangtod sa 25. Pero ato lang yung sakripisyon pagbasa para nga matagaan og dakong gimugaton ang mga pulong sa Ginoo. Isugod tas 20 pagbasa. Samtang naghuna-huna siya niini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo. Ug mingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siya batang lalaki, og nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Og nining tanan hitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babae magsabak, unya manganak og batang lalaki, nganlan siya Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel og gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan ni Jose ang bata og Jesus. So ingon na ni ang kaagi. So doon na dai pagsakripisyo dai sa amahan ni Jose. Doon kay gipasadangan siya sa anghel nga dili ilabtan ang iyang asawa, gihulat niya ang gisabak ni Maria. Wala niya hilabti ang asawa hangtod gipanganak ang atong Ginoong Jesucristo. Sa ato nang gibasa kaganina sa Hebrehanon, ang lawas sa atong Ginoo giandam ng daan kini sa Dios. So wala pa gani siya mahimugso. Ato naman nang gibasa kaganina. Aron matuman ang katuyuan sa Dios, ang katuyuan tungod kay dili siya nahimuot niadtong mga halad nga pinaagig mananap. Dili man gyud maoy mga landong ra man to. Landong ra to sa maabot nga paghalad ni Kristo. Mao katong ipatuman gyud niya nga dili kay pinaagis mananap ang final nga ihalad para sa mga sala. Kung dili kadto gayong lawas nga giandam dito sa langit mong amahan aron nga mo'y ihalad pulis atong dapit, halad nga mo'y magpakamatay pulis atong dapit dito sa Cross Calvary. So atong nakita din hiyo, atong nabasa gyud litra por litra nga ang tanan nga nahitabo gyud kana sumala sa tagna ug sumala sa plano sa atong labaw makargahon. Gani sa aktual nga pagkatao niini, sa katumanan niini, gipadad-an pa gyud og mga anghel, no? Mga anghel mabasa sa Lucas 2:8-14. Dunay divine choir, talagsaon nang dunay mahimugso nga dunay divine choir sa atong panahon karon, no? Kung doon na magani choir, dili tagalangit ang mag-choir. O doon na magani choir, espesyal na kaayo nga dunay mahimugsong bata nga gipanagan-an o giandaman og choir. Pero kini talagsaon, no? Dili tagayuta ang naghimo og choir, kun dili angelic choir gyud ang nahitabo gikan sa
mga langit nun nga binuhat ang nanganaog sa yuta para maghimo og choir, awit nga gitinuod sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Atong basahon ang Lucas Kapitulo 2 para gyud nga dili kay igo lang ta namulong kun dili atong gibasa kini sumala sa nasulat. Okay, Lucas Kapitulo 2, basahon nato 8 hangtod sa 14. Matod ba dinhi mga kaigsunan, mas maigining basahon nato para nga walay magreklamo, kay basin moingon mo nga yaw-yaw ra man patusulis dili man nabasa. Na atong basahon Lucas Kapitulo 2, 8 hangtod sa bersikulo 14. Niadtong napita may magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabion aron pag-atiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo o midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa nga lisang kaayo sila. Apan niingon ang anghel kanila, ayaw kamo kahadlok. Ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabhiuna nga tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan. Og sa kalit nitong usab, uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. So namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay. Mangadto kita sa Bethlehem ug tan-aw nato kini, nahitabo nga gikabalo kanato sa Ginoo. Busa midali sila pag-adto ug nakit-an nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. O ang tanang nakadungog niini nahibulong sa balita kanila sa mga magbalantay sa karnero. So, ingon na ni mga kitsunan ang atong nabasa karon, no? Klaro kaayo o kini gipamatud-an litra por litra atong nabasa nga dili talagsaon ang pagkahimugso sa atong Ginoong Kristo. Mo nga sa ato laging tema ato kining gi-prove nga it was really unusual and distinct birth. The birth of Jesus Christ. Dili kini kinahanglan og pinasahi kining matanga sa pagkatao. Ang sako nang gihisgutan sa unahan, wala pay bata nga natawo sama niining pagkaagiha. Imagine, ang iyang pagkatao gi-plaster gyud ug dunay announcement, doon na pay divine choir nga gihimo sa mga manulunda. Ya doon na pay mibisita nga tulo ka mga maalamon nga tawo nga sa ato nang gisgutan gatong gilabay nga broadcast kagabi nga gituhan sa tradition nga dili lang to 3 wise men kundi 3 kings. Tulo to ka mga maalamon nga hari. Maalam gyapon pero mga hari. Sumala sa atong tun-an sa tradisyon. Inoon sa Bible, ang atong nabasa 3 wise men lang. Posible man pod nga ang tulo ka mga hari, mga wise men. Walang hisguti ang pagkahari, pero ang atong mabasa nga dili kinangdan ang ilang bisita gikan to sa layong sidlakan. Through the guidance of God, through the guidance of the Holy Spirit, they were coming in order to visit and to worship the Lord Jesus Christ during His birth. So atong makita nga usa ka nakatalagsaon nga pagkahimugso sa bata. Hinoon sa pagkakaroon maingon lang ta nga natural kay Dios man lagi siya. Natural kay siya man ang atong manluluwas kalibutan. Lagi na mayon nga walay maka sama. Marang atong gitawag ini unusual o pinasahi, unusual and distinct birth of our Savior Jesus Christ. Dili ni kinahanglan. Matod pa sa mga pasiaw, kamo na lay mag-Diyos nga nagpagkatao. Tinuod mo na. Usa dili gyud kinahanglan ang iyang pagpakatao. So ato kanang gibasa litra por litra. So another verse from the book of Matthew. Katong atong gibasa sa Lucas man to. Atong atuan ning sulat ni San Mateo related gyapon sa dili kinahanglan nga pagkatao, no? Kay sa maong pagkatao, doon ay guidance nga nahitabo dito sa langit nga gitahinuod netong tulo ka mga wise men, tulo ka mga
gila sa tradisyon nga mga hari. Atong atuan ang Mateo Kapitulo 2 unya mulok sa 9 hangtod sa 10. Kay kining ato karong programa ato kining gipahinuon sa paghandom sa pagkatao sa atong Ginoo. Kay mao man karon ang panahon nga diin di pa hinungod alang sa pagpasalamat, alang sa paghandom sa gibuhat sa Dios, alang sa pagpakatao siyang bugtong anak aron maandam ang iyang lawas amoy ihalad uli sa atong dapit dito sa Cross Calvary. Okay, Mateo Kapitulo 2, masugod ang basa sa versikulo 2, muluksot ta sa 9 hangtod sa 10. Pero mas maayong atong ganiro na lang pagbasa mga kaigsoon, wa may masayang sa atong panahon. Kaya ang pulong sa Ginoo ug ikapagawas ni madunggan sa mga tao, dili man ni masayang. So ato na lang ganiron. Mateo Kapitulo 2 hangtod sa versikulo 10. Kaya parang masabtan pag-ayo. Ingon na ang nasulat mga kaigsunan. Og nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang niini dito sa sidlakan. Ug nianhi kami aron pagsimba kaniya. So talagsaon ning mga tawhana mo ning three wise men kay ang bituon lang ilang dunay mensahe, dunay good news ilang nakita sa talagsaong pagsubang sa bituon. Ug nilakaw sila sumala sa significant nga ilang nakita dito sa bituon nga ilang gitan-aw. Muning giisip sila sa kadaghanan nga they are three wise men. Ug matod pa niya pareha babasa sa pagkahibalo ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang. Ingon man ang tibok Jerusalem. Remember nga kining hari hari labi nag hakog sa gahom, mahadlok ginig mapulihan niyang dapit. Muni nga wa mahimutang hari. Bersikulo 4. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila, asa man matao ang Mesiyas? Sila mituwag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhang Israel. Busa, gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nagikan sa sidlakan. So katong mga bisita nga gigayran sa bito, talagsaong bito, no? Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Onya gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon, lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata, og kun makaplagan na ninyo siya, pahibaluha ako aron moadto ug mosimba usab kaniya. Human nila paminawa ang hari, nanglakaw sila. Sa dito na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong sa tungod gayon sa nahimutangan sa bata. Tanawa ra gud maning atong tuhan, this is really a wonderful birth and a wonderful star, and that is considered as a moving star as what we have read from this passage. So ato na klaro moving star kini kay mihunong yun tungod sa namutangan sa bata. Mutsabot ni kining bituon na dili ni kay tuag yun sa taas kayo. Naranis panganon nag-guide sa maong mga three wise men kay mihunong yun tungod sa bata. Guidance ni siya nga klase sa bituon. Dili ni bituon nga natural nga tuwa sa langit. Gitugot lang ni Ginoo nga maggiya, magtultol nining tulo ka mga maalamon nga tao. Tanawa ra pag abot niya dito sa panimalay sa hari, wa magpakita ning bituon na. Paggawas na po nila, may pakita na po pag-usab. So this is really a wonderful star. Used by God as guidance for those three wise men during the time. No, usa kini katalagsaon nga bituon. Ang Dios may nagagamit ani mo ning ato ning giisip nga it is not an ordinary stars. Usa kini katingalahan og pinasahi nga bituon. Og atol gayud kini gipakita sa Ginoo atol sa pagkatao sa atong manluluwas. Mo ni nga kining pagpakita sa bituon mao kini naghatag og dakong pagkatalagsaon sa pagkatao sa atong Ginoo Kristo kay sa tibuok nga kalibutan. Sumala sa mga kasaysayan, wala pa yung tao
nga natawo sa kalibutan nga dunay bituon nga nagtudlo nga kung dunay mga tawo nga moadto sama nining tulo ka mga maalam nga tawo, ang bituon mo'y mahimong guidance, ang bituon mo'y mahimong mugiya kanila aron matutulan lamang ang nibutangan sa bata. So very special po ning tulo ka mga maalam nga tao. Okay? Imagine, sila lagi pahinungdan aning bituon, nagikan sa langit para lang matultulan ang nahimutangan sa bata. Gani pag-abot dito sa panimalay sa hari, wa mong pakita ning bituon. That means nga very special ang treatment ni para lang yun ning three wise men. Oh. Ipadala ni sa Ginoo kining maong three wise men para lang yun nga ipailas kalibutan ang pagkatalagsaon sa pagkahibugso nining manluluwas kalibutan. Kaya gani gituuhan man is kadaghanan sumala sa tradisyon nga they were three kings also, not only an ordinary men as wise men, but they were three kings. Walang nato mabasa litra por litra Biblia, pero gituuhan sa tradisyon kining tulo ka mga maalam nga tao, mga hari kini gikan sa layong sidlakan. Muna nga dili pud talagsaon ang treatment sa Ginoo nila, doon na sila'y radiance guiding star, masigang nagiya nga bituon kanila. Kining atong giila nga moving star. Tanawa ra gud atong balikan pagbasa ning bersikulo 9. Human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila sa dito na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon, og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong sa tungod gayon sa nahimutangan sa bata. Tanawa, mihunong tungod gayon sa nahimutangan sa bata. So dili kayo habog ang nahimutangan aning bituon. Kay nahimo man kining guidance sa tulo ka mga maalam nga tao. Kay kung tuwa gid sa taas kayo, dili kayo maka-identify ni as i-guidance. Although nga kung doon ay race, posible tingali, pero dili kayo specific. Pero kining atong gibasa, klaro gyud nga dili kini sa itaas kaayo kay nahimo man kini nga nag-una kanila og mihunong tungod gyud sa nahimutangan sa bata. So mura lang kini ba og kana ang dako nga bulalakaw, di matangas bituon, naglupad diha sa kawanangan, nya mihunong sa tungod gyud sa nahimutangan sa bata. Nya matud pa sa bersikulo 11, onya misulod sila sa balay og nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila og misimba sa bata. Onya giablihan nila ang ilang mga gasa o mihalat sila kaniyang bulawan, insinso ug mira. So ato nakita ang dili di talagsaon. Kisa may nahimugso sa kalibutan, nagibistahan og tulo ka mga maalam nga tawo nga gituan sa tradisyon nga tulo ka mga hari. Onya gihalaran pa gyud atul siyang pagkatao. Pinasahi nga mga halad. Imagine ang halad dinhi nga atong gibasa. Bulawan, insinso ug mira. Pulos kini gamit kayo. Gamit kayo sa panimalay ni Jose ug ni Maria. Magamit kini kay mapuslan alang sa kinabuhi sa bata mga tao. So imo na ang atong makita nga record may tungod sa pagkatalagsaon sa natawo nga bata. Katong bituon nga atong isgutan, very special. Dili lamang kato special guidance and pointer alang sa tulo ka mga maalam nga tao, tulo ka mga hari, kundi naghatag gyud katong dako kaayong pagpahibalos kalibutan nga ang natawo nga bata dili kinaandan nga bata. Dili kinaandan nga bata. So sa atong panahon atong nahibawan nga dili gyud siya kinaandan. Na atong basahon ang dugang nga mga referensya. Atong adtuan ang sulat na pud ni San Juan. San Juan. Sa sa Juan lang, kapitulo 1, 1 hangtod 3 niya muluksot ta sa 14 hangtod 18. Juan 1, 1 hangtod sa 3, muluksot ta sa 14 hangtod 18. Kaya parang maapod yun nato ang gipahayag nining mga basahon sa Ebanghelyo. Ato naman nabasa kang San Lucas, nabasa po nato ang kang San Mateo. So atong basahon na po ang kang San Juan. Juan kapitulo 1, magsugod kag basa sa 1 hangtod sa 3 ay muluksot ta sa 14 o 18. Atong mabasahon. Kung sa gipahayag din mga kaigsunan, nasunod mong basa na po. Juan kapitulo 1, 1 hangtod sa 3, din muluksot sa 14 hangtod 18. Kaya taas-taas man ni ato na lang luksohon. Matod pa din hiyo akong basahon. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong gihana. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong sa Dios. O ang pulong Dios.
So kining pulong ato lay paklaros tanan nga mauning nga tawo sa kalibutan. So wala pa siya magpakatawo, naglungtad na siya ingon nga pulong, ang pulong nga mao ang pulong nga Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Ang sabot bisag wa pa siya magpakatawo na siya dito naglungtad ka uban sa Dios. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan o walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Klaro kayo ang sabot nga ang nagbuhat sa tanang mga butang tining pulong kay gibuhat man sa Dios ang tanang butang makita o dili makita pinaagi ni ining pulong nga naglungtad ingon nga Dios wa pagani siya magpakatawo. Bulog sutas 14 hangtod sa bersikulo 18 ato na lang ganirong pagbasa para masabtan. Ug ang pulong nahimong tao, remember kining pulong atong sigutan mao ning atong Ginoong Kristo nga nagpakatawo na. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo. Puno sa grasya o kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya. Ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa Dios. Bugtong anak sa Amahan. Misaksi si Juan matungod kaniya og misinggit. Siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga moabot sunod kanako, labaw pa kanako kay diha naman siya sa wala pa ako mataw. Ning gisulti ni San Juan. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan giyatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. So atong makita kini mo ni pud pamatuod ni San Juan. So ang balaod miabot ngadto kang Moises nga nahimong napuslan pag-ayo sa nasod ng Israel. Pero ang grasya o ang katuoran miabot pinaagi lamang sa bugtong anak na nagpakatao kadtong naglungtad na sa wala pagani ang tanang kapanahonan. Kay siya man ang nagbuhat sa tanang mga butang, makita o dili makita. So mao tong atong gitawag nga buhing pulong. Dili ni kay pulong nga gipamulong. Kay usa sa mga ngalan sa atong Ginoong Kristo so wala pa siya pagkatao, mao kanang gitawag og pulong, buhing pulong. So another record nga atong tan-awon kay katong atong gitan-aw kang San Juan man to, ato na pong tan-awon ang record ni San Pablo. Unsay iyang gitan-aw may tungod ining Kristo nga nagpakatao. Katong atong gibasa kagina sa Hebrewanon kang gituhan man ang atong San Pablo kanang sulat sa Hebrewanon. Although nga wa diha ang ngalan San Pablo pero daghang nagtuo nga San Pablo may nagsulat na bisan kining yung alagad nagatuo nga siya nagsulat niya na. So atong tan-awon ang pipila ka libro nga sinulat San Pablo. Atong ibalik pag base ang Hebrewanon 1, 2 o 3, unya mo ato tas Colosas 2:9. Hebrewanon kapitulo 1 magsugod tag basa gikan sa bersikulo 2 o 3, duha lang ka bersikulo dem luksot ang atos Colosas. Para nga naatay ideya kung unsay panghuna-huna ni San Pablo may tungod sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Okay, akong malikod Hebrewanon kapitulo 1. Ato namang nakita ang part sa iyang gisulti sa Hebrewanon kapitulo 10, nagdaan na dayang giandam sa Ginoo ang lawas nga nagpakatao sa kalibutan, katwa dili ni kay disgrasya lang, kundi nahisibog gini sa plano sa atong labaw makagang. Hebrewanon kapitulo 1, 2 hangtod sa 3. Iyon diri. Isugod na sa uno pagbasa. Sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan o sa nagkalain-laing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Apan ining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Ato nakita unsay pamatuod ni San Pablo. Dili lamang kay gibuhat sa Dios ni Kristo ang kalibutan, kundi matud pa nila pinaagi pod kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. So siya po ang inheritor sa tanang nga inheritance, sa tanang nga inheritance amahan. Okay, siya may bugtong anak ra. So ato nakita dinhi sa sulat sa San Pablo, ipadayon ta sa bersikulo 3. Naglarawan siya si Maya sa Dios. O diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya mao'y nagpupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, bilingkod siya sa tuo sa Dios dito sa langit. So kining universo di ay gikuptan lang ni pinagis pulong sa Dios. Anytime nga iyaning wasakon, anytime nga iyaning wagtangon, pinaagi lang gyapon sa pulong, mawagtang kini.
Doon na may gitawag na tuog ka na ang pagbag-os kabuhatan, pinagi lang gyapon sa pulong nas Ginoo. Gibuhat niya ang kalibutan, pinagi sa pulong, pinagi gyapon sa pulong niya wag tangon. O pinagi ra pud sa pulong iyang pagabag-on. Mo ni talagsaon sa pagkatao nining atong Ginoo Kristo. Dili ni kinangdan nga persona nga natawo dinhi sa kalibutan. Muna nga dili basta-basta ang atong pag-ila nining atong Ginoo Kristo. Nayuban nga dili mo tuo kang Kristo nga Dios. Igura mi ilang ang amahan nga Dios, amahan mo Dios, pero di mo tuo sa anak nga Dios. Pero kita mituo ta kay matud pa sa atong Ginoo Kristo sa 1:30, ako ang amahan usara. O kanang pagkausad usara na sa pagka-Dios. Kaya di man sila usa sa persona. Asa man sa napakausap na usa. Kaya sa atong gituhan kanang Trinity, usara man na ka Dios. Amahan, anak ug bala nga espiritu so diha na sila na usa sa pagka-Dios. Kaya sa persona, tulo man sila ka persona. Amahan, anak ug bala ang espiritu. So atong nakita din sa sulat ni San Juan, sulat ni San Lucas, sulat ni San Mateo, nga pinasahi gyud ang pagkatao niining natawo sa kalibutan nga bata nga gikan sa langit. Ang iyang pagpakatao mo pagkanaog niya gikan sa langit sa dili kinaandan nga pagkanaog. Kay giadama naman siya sa Ginoo lawas. O diya pa gyud natawo sa usa ka birhen, sa kabirhen. So wa man gyud hilabtis Maria ni Jose hangtod natawo ang mata kay naamay malulunda nga nagsugo kani nga di gyud hilabtan. Muna nga talagsaon kayo ang pagkatao sa atong manluluwas. Okay, atong atuaning libro sa Kolosas, kasi ako nagsaad, di nilang usa ka libro atong basahon din sa sulat ni San Pablo. Okay, Kolosas Kapitulo 2, masugot tagbasa sa 8 hangtod sa 9. Busa matnguni, nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, nagikan sa mga pagtulunan, nagikabilin-bilin sa mga tao, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili di ay gikan ni Kristo. Kaya ang tibuok nga pagka-Diyos, anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhunod. Tanawa. Usa, kamong dili mo to kang Kristo nga Diyos, kini bersikulo, kung kini ka na ang tumbok kini nga nagtudlo ninyo, tanawa ro. Kaya ang tibuok nga pagka-Diyos, anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhunod. O gihatagan kamog himpit nga kinabuhi, diya sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug otoridad. Tanawa? So, klaro kayo ni. Hindi nga din ang ngayang lalison pa. Ang gikinalan ani tuuhan na lang. Ato na lang tuon, dawato na lang nato ni kasi nga pagtuo. Dawato siyang daygon atol ni ining paghandom kaniya sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan. Kay dili kinaandan ang iyang pag-anhi. Gi-announce na kini nga daan, o diyang mianhi siya sa natawo siya pinaagi sa dalagang birhen. Doon ay mga pag-awit gikan sa langitnon nga mga binuhat. Doon ay angelic choir nga mi-assist na ini atol gyud sa iyang pagkatao. Gi-announce ang iyang pagkatao. Ug dunay mga dagkong katingalahan nga nahitabo diya sa kalangitan o bisan pa dinhi sa kalibutan. So, gawas nga gisimba siya sa tulo ka mga hari, atong giisip nga katong iyang pagkahimugso, doon na katoy espesyal nga katuyuan. Doon na to'y espesyal nga giandaman. Muning atong gibasa lagi sa Hebreo 10:4 nga tudis, ang atong Ginoo gyud mismo misulti ng daan nga ang iyang lawas giandam di ani dito daan sa langit. Giandaman na daan siya lawas sa siyang magpakatao sa dinis kalibutan. So dili kinandam tong iyang lawas kay giandam dito sa Dios. Ato naman gibasa kaganina. So atong tanawon kining 1:3-16 ingon nga dugang sa pagmatud sa Juan. Ug ato pong itandi sa sulat ni San Pablo sa Galacia 4:4-5. Juan Kapitulo 3, versikulo 16, ang sa gulungan na nato, ato na lang sa gulungan, ato pa mga versikulo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe on Him should not perish, but have everlasting life. Matod pa kay gihugma gyud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga sa bisan kinsa nga motuo kaniya dili gayud malaglag o dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Niya ato ning itandi dinhi sa Kapitulo 4 sa Hebreo, ug atong tan-awon og unsay gipahayag ni San Pablo, managsama ba ang pag-ila ni San Juan sa katuyan sa Dios sa pagpadala nga ni sa iyang bugtong anak. Juan Galacia Kapitulo 4:4-5. Ingon na nito mabasa. Apan pag-abot na sa hustong panahon, di padala sa Dios ang iyang anak, di panganak sa tawhanong inahan,
o nagkinabuhi siya ilalom sa balaod aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios kunaw. Managsama ra. Lahi lang ang pagkasulti pero ang tumong managsama ra. Kaluwasan gihapon alang sa iyang mga pinili. Tungod kay ang Dios nahigugma kanato itagan antag usa ka very special nga manluluwas nga gikan sa langit. Kay dito sa kalibutan wa nay makaplagan pa nga makaluwas nato kay sumala sa Roma 3:23 ug sa Roma 3:10 yun nga sumala sa nasulat walay taong matarong wala bisan usa. Nya sa 3:23 yun ang tanan nagpakasala ug nakabsan si maya sa Dios. Wa nay makaplagan nga ordinaryong tawo masama nato nga mahimong manluluwas. Mo ni nga gibut-an sa Dios nga ang iyang bugtong anak mao ipadala dinhi sa kalibutan ug siya gayud ang nagpakatao aron mo'y magtubos sa atong mga sala. Ganit sa daang tugon daanan nang gitagna ang iyang pagkatao. Daanan nang gilandungan nitong mga halad pinaagi sa mga hayop na mga halad pero dili to mo'y naghatag og dakong kahimuot sa atong Ama nga langit nun kay kadto dili gyud makakuha sa atong mga sala. Ingon ra to nag-serve as shadows. Mga landong lang to. Kay kamatuoran na nga dili gyud to makakuha sa atong mga sala, gibalik-balik tong mga halad. Gibalik-balik. So kung ibalik-balik ganun na, so that means nga dili na kayo epektibo. Gibalik-balik man. Pero ang epektibo nga halad gihimo sa makausaw sa dayon nga paghalad. Ang halad nga ato nang gibasa kaganina, halad sa lawas sa atong Ginoong Kristo. Ato nang gibasa kaganina, nga gihimo diyo tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan mingon siya sa Dios. Dili ka gusto sa sakripisyo niya. Ako nabasa sa Hebreano 10:5 hangtod sa 10 atong balikan ni pagbasa. Dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad nga mananap. Apan andaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa laran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako ang atong Ginoong Dios ni nga sige Ginoong Kristo madto niya ani ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumalas na isulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. So tumanon gud niya ang nasulat na daan tong gipanagna. Una sa tanan mingon siya, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo sa mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon dito sa laran. Ug dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanang mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon siya, ania ako. So ang atong Ginoo na mong gitugyan gid siya, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikoy sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo ug dilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahiluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad siyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang kapanahon. So it was being sacrificed, it was being offered once and for all katong halad na hinimo sa bugtong anak. Ang muto sabot very effective, very effective. Kay gihimo to sa makausa og epektibo sa tanang panahon. Dili sama na itong mga halad sa mga hayop nga ginabalik-balik paghalad og to nga wala gyud to mahimuti sa amahan. Nag-serve lang to ingon nga shadows. Muni nga sa atong gitanaw diha managsama ang pagtan-aw ni San Juan sa katuyuan sa pagpakatao sa bugtong anak sa Dios. Nakita nato nga kadto dili kinahanglan o gani atong giulagway na sa unahan nga Christ's birth is purely God's condescension. Ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo mao ni paghulagway sa iyang pagpaubos. Nagpaubos siya. Muni ato mabasa sa sulat ni San Pablo, ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 9. Niya ato na nang gibasa dito sa Hebreano kapitulo 10 kaganina ang dugang nga kamatuoran, pero atong atuan kining wala pa mabasa ang bersikulo, ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 9. Unsay gipahayag dinhi maaksyon. Matod pa San Pablo, kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan siya dato, nagpakakabus siya tungod kaninyo aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabus. Nindot kayo ang tuyuan. So I believe nga dili kini pagkadato nga material, kundi pagkadato kini nga espiritual. Kay pinaagi sa atong pagdawat sa atong Ginoong Kristo nahimo naman tang mga anak sa Dios. Remember nga ang Dios mo tag-iya sa tibuok kabuhatan.
Spiritually, we are being one with Christ, being united with His body through the baptism by the Holy Spirit. Kinamal kita tinasay ang bautismo karon nga wala may makausa ka nato diha sa kinabuhi sa atong Ginoo. Kanang bautismo nga dili hinimo sa kamot sa tao, kun dili kanang usa ka bautismo nga moy bautismo alang karon nga ang Ginoong Holy Spirit, ang balang espiritu gyud moy nagbautismo niya. Atong mabasa litra por litra sa 1 Corinto kapitulo 12 bersikulo 13. Pinaagi niya ng mga bautismo na hilambig kita sa kinabuhi sa Ginoo. Tungod niya na maisip na ta nga mga dato. Pinaagi siyang pagkahimong kabos, nahimo tang dato. Kay guwa pa siya magpakatao, dili ta mahiusa siyang kinabuhi, kay di man ta makadawat kaniya. Ingon nga atong dakong Dios manuluwas, nahimo man lang posible sa dihang iyang gipakamatyan ng atong mga sala. Siya may mihalad pulis tung dapit dito sa Cruz Calvario. Siya may nagtubos atong bahin. Unya sa atong gidawat siya, ingon nga atong dakong Dios manunubos, nahimo kitang naluwas o nahiusa siyang kinabuhi. Diya sa gitawag natong mystical body. Kanang body of Christ nga maong gisaaran nga lalinon dadon sa langit, kanang iglesia, mystical body nga ang ulo mismo mao Kristo, ang tanan nga membro ni ana mao katong mga tao nga nangaluwas tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo o gipakapot pinaagi sa espirituhanong bautismo diha sa kinabuhi sa Ginoo. Kaysa ako nang isgutan, usa lang ka bautismo ang nakapakapot kanato diha sa lawas Ginoo, kinirang gisgutan sa 1 Corinto 12:13, Episo 4:5, kining baptism by the Holy Spirit. Ang doer of the action, ang baptizer mismo, mao ang Holy Spirit. Ikatong sa tubig, ang baptizer na ito, mga tao raman, sama ni John the Baptist, sama na itong 12 ka mga apostoles. Pero dili ito mo'y makapakapot nga ito sa lawas Ginoo. That was only the baptism required for the kingdom program in order to be saved during that time. Para matus kapasiluan sa mga sala. So, usa to sa mga requirements aron makakaplag sila sa kinabuhing dayon. So, atong gipangumusta ang atong mga Facebook viewers. Si Roland James Hunyo diya sa Osamis City, o si Ma'am Desiree Labniti, si Pastor Roel Andarista Langit, nanimati sila karon. Si Pastor si Romeo Silio Escalante, so isuod ni Pastor Escalante. Si Muhammad Salama, ato ning mga kaigsunan nga nasabutan ng uban, si Brother DC Atamusa, si Nalin Ramirez na minaw niya po nato karon, si Brad Kadapi Maruham Basar, no? Reglisod ni Lito ko ning ang minusli manibro ning mga apelyido. Mylene Gargar, mga parinti ni sa akong misis, no? Okay, so salamat kayo sa inyong pagkamakanunayon sa pagsunod meaning atong naandang tulumanon. So nahinaot kong atong nahimaya ang Ginoo samtang namalandong ta sa iyang talagsaong pagkatao. So ato nang dibasa sumala sa Hebreanon 10:9 o sa ikaduhang Korinto 8:9 na kining maumatang sa pagpahayag nagpasabot kini sa pagpaubos sa Dios. Nagpakatao siya aron nga pinaagi sa iyang pagkahimong kabos mahimo tang dato. Dili dato pang material, dili dato pang financial, kundi dato pang spiritual. Kaya nahimo naman tang kabahin sa panimalay sa Dios. O tungod kay na usa naman ta sa giisip nga kapamilya sa Dios, then usa ta sa mga heirs sumusunod sa unsa may kabtangan nga iya sa atong labang mga kapamilya naman ta sa Dios. Practical na lang. Ang iyang pagkahimugso, ang iyang pagkatao, nagahulagway kini sa iyang dakong gugma alang sa mga tao sama sa tanong hulagway sa John 3:16 o sa gibasa na sa 1 Corinto 8:9. Kanya ato gyapon kining gibasa kini si Hebreanon 10:5 dako gyud kaayo ang paghigugma sa Ginoo nato. Imagine gibiyaan niya ang trono sa mga langit. Nanaog lamang siya tungod og alam kanato aron tubson tagikan sa atong kahimtang makasala. Kay nakita niya ang atong pagkawalay nahut. Nakita niya ang atong pagkawalay mahimo. Wa natay mahimo nga makaligawas gikan sa gahom sa sala. Mao nang ang bugtong anak na gyud ang ni-volunteer pagkanaog nga disyuta. Nagpakatao siya pinaagi sa dalagang ulay aron nga makabaton siya og lawas katong lawas nga naandam na daan sa langitnon nga plano. Nga diin mao iyang isulog samtang magpakatao siya dinhi sa kalibutan. Og iya gyud natuman ang iyang misyon nga siya mo'y magpakamatay pulis atong dapit. Mao na ultimate purpose of God
why the Lord Jesus Christ came right here on earth. O gawas pa niini makisunan, He came from heaven as a living bread to give eternal life. So nanaog siya kas langit, ingon nga tinapay nga buhi, aron makabaton ta pinaagi kaniya sa kinabuhing walay katapusan. So dili nato siya kaunon pinaagi sa ngipon, ato siyang dawaton pinaagi sa pagtuo aron makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Iyan ang gipahayag sa one size 49:51. Nakitunan nakulabos na gitas panahon mao nga hinaot kong inyong nasabtan ang dakong katuyuan o dakong pagkapinasahi sa pagkatao sa manunubos dinis kalibutan. O tungod kay nakulabos naman tas panahon, mao lamang ako nagpasalamat sa inyong makaunayang pagsunod. O guban sa atong kauban sa Pikas Lawak, kang Engineer Lance Makiling, o kang Pastor Ron Pelisilda, kini sa gyapon inyong lagad sa Ginoo Pastor Max Solis, magayon sa daghang salamat kanyong tanan og nahinaot kami ang grasya kalinaw ipadagaya sa Dios sa inyong matag usa kinabuhi ug sa inyong matag panimalay. Okay, salamat. Bye-bye o pagayo-ayo.